Sayang ito sulod niya ate. Klarong salida. Ako siguro rin mga ate. Kaya lalulan ko ba? Palingan kay para lagi ka magbukal. Uy, Meng! Okay na ka na, Meng? Abot-abot ka na. Kung anong yatay ka. Kailan ka? Ngayon dahil ko binili tubig dito na Papart. Bay, nang tunaw kaya ba nang ikap eh? Papart! Papart! Uy, Part! Nag-init ka, Part! Yati, hanap mo mga igninit oh. Part! Dali! Uy, Part! Uy, Part! Nagunsa ka, Part? Wala, Part eh. Naghaling ko, Part. Ngayon ka kong init ba? Wala mo ko nag-init, Part. Nagaling-haling ra ko, Part. Oo, naman ganun na bagaw. Wala, oy. Galing rin ko, no? Kanina na simulik ko di ay. Wala man eh. Oh, ikas daw be. Wala. Ay, oh. Wala pa rin sulod, Part. Kung nag-init ko, Part. Oh, tanawa, oh. Ang gaya sulod, oh. Pang. Ikaw, Part ba? Dalo kay kag ininit, Part ba? Di ka mangatag sa kuha. Dili mo, Part. Mga tabon, tajud ko. Ano ka nag-init sa inyo? Kapoy kayo nag-init tubig, Part. Uy, basa ang kahoy. Ulan pa dyan. Di ba yuok na ganyan ako ang liog, Part? Oh, uy, ka, Part. Kala, kaluoy ni mo, Part, oy. Pag-init ito! Wanga ka, sige na nagsalig sa kung mag-init ko diri ha. Ah, isuga po ni mo, Part. Uy, ay sa, Part. Malahi ta. Balita ka, Part. Nangaligot lag dagat, lagi ko yung damulag, Part. Sure, eh. Karon, nangaligo sila, ulan man. Sa milang service town ba? Nagmotor, biya to, no? Naasla dahil pilahan, Part. Abi dyan akong dikuyog ka, no? Kasi pagkuyog nga mo sila nawag sa kuha niya, bago pa di kong mata. Ay, nindot, Part. Kumangapas ng duha, Part. Kung si Apas na buang naman ka, mura po kag may service, buang nga ka. Kumpensahan mo sa kuha, Part. Uy, ako'y service. 4 wheels. Sure, eh. Bantay, kita kong buang ka, sure na mo service, ha? Sige, excited ko pa Apas, malamig kailing dagat ron. Sige, Part. Kuha sa akong service kay para makaapas na dito. Unya, adto na ko. Pupuha sa gipalit ni mama na dulaan ay. Ngay, kuntay sa stick ko na kuntiyan. Biyaan sa naman ni kay makaon sa ko. Pero wala bitaw taptan dire. Karon ka, nilakaw kang bataa ka. Kuha din ang service ni mo ron. Part! Tara na! Ang service, Part. Part, pagdali ba? Saan yung service mo, Part? Dali na tamabot na. Dali kayo, oy. Kusok yung dagan. Tay, bitaw Di ba ka to? ni. Antay, bitaw ka, ha? Sige na. Saan yung dagan, Kaya eh? ni mo, oy. Kulpaan ko ano ba? Hindi, Burlo! Ready na ka? Hindi na ako, Part! Yati ka, Part! Huwag yung kay Clara!